So karon guys, nato diri sa Marala ubos kay magkuha na po ta, mag-beach na po ta. Nay! Ma! Birthday girl. Tas, pabibi kayo. Ma! Sigaw na! Yay! Naigo! Kikiligo mo tatayros tayo, mga ngayon na sa una. Order na mo sa sapa. Pagkupungko po ng sapa. Mag-usap mo sa sapa na gabi na. Ama to, di gabi nga may suga. Adbet, maso na, di na magtaw. Nay! Adyaw, nagiroy kay... Ngota na. Mas video na ka na, naligo na eh. Adyaw, liki mo. Ngota na ba? Ano mawaw mga mag-video? Dito. Dagay mo tigtaw raw, taga-saling na sa mga video. Kurat kini sila kay na mapil kay kalit. Asa? Video. Ano naman? Yung video mo i-post mo sa internet. Ah. So mo na ang gamit sa Ocean Pack guys, kay pwede mo siya i-kuhan guys. Yeah, no, this is original. Oh nay, now kita ka na yung cellphone. Di na mamad. Di na mahumod. Excited na maligo na eh. Yay! Maligo na may. Woo! Hulingaw kayo. Nay, sige nay. Yehey! O pati na kuha. Hi guys, welcome to the vlog. So, nabalik na sa Teresa Park. So, 8 AM na. So, natakaroon din sa Lubok River Cruise and ato ay countryside tour karon. Well, nagkay pa sa floating akong guest. Libot sa tani. So, kaning church kay sa kilid daw mo na ang Lubok Church and then kaning bridge. So kaning bridge nakadungog ang storya nga kaning bridge ito ko daw kay para gubuon ni church kaning Lubok Church which is nakon ni gold sa ilawom sa church. So maglibot-libot sa ta sa ilahang lugar. Muna yung mga jeep pa doon sa Tagbilaran. Muna yung watchtower. Basta ka kay Kapila. Pinapalit na akong pangita. And while nagpaabot na sa atong guest dire, magkaan sa taani, mag-storya sa ta. Ganun. Ligay ko maka-upload sa mga video. So since college na ko, nag-shift ko course from tourism to physical therapy. Busy-busy na po sa mga business. Then sometimes kay pag sobra nagka-post og mga vlogs bitaw. Murag ma-pressure bitaw kay samot sa una every week mag-post og vlogs. And then ma-pressure ko if di ko maka-upload og video to the point nga ma-stress bitaw ka maapektuhan ang psychological thinking bitaw una-una. Yang murag akong emotions pod naapektuhan pod na. Muna karon tagsara ka ko mag-post og vlog. Murag nag-focus ako sa akong kuan gyud way of living or sa akong self. Kay kaning mag-vlog magud. Murag bitaw it takes too much time and effort to make one video bitaw. Ang setup sa pag-edit is iya bitaw. Dugay kayo maka-render sa mga videos. Inusas po na sa reason. Medyo bugna-bugna dyan ba na una, no? Oh, Charles! Aha mo takaroon. Takaroon sa I love you. Agad. I love you again, yung heart. Hindi kayo may nakawas sa dinner.
sa Cubao. Para busog ka? Kapit. Madayon tagkabigin di. Damguhon lang na to. Kay kalag-kalag lang. So way may tabo nga tinuod sa tong plano. Tanaon lang. Dari mi karon sa Alona guys kay kami ning gawas sa Roy di Premier mo ni ang area nga na fire dance diri sa Alona. So sa fire dance 10 o 10 PM ba rin fire dance? Pwede may kita sa fire dance. I-repeat ako ulit. Narita karon diri sa Roman Empire Hotel diri sa Banlaw. And mag-room tour ta. Na sila takure, tumbler, baso, coffee mate, Nescafe, Lipton, Nescafe Original, Nescafe Classic, white sugar, hanger, towel. O na sila nga na. Then atong tanawon ni mo ni ang most revealing part diri sa Roman Empire guys. Kay paggawas na ko ani so mo ni ang gawas sa Roman Empire guys, gawas sa mga rooms. Sa rooms. Kailang pool nila guys. Charles, siyete ta ka mag-swimming. Ha? Anong gilis na muli ka? Ta, ambag, ay po. Dili diha, giyon. Mag-change niya siya og light. Green, na po blue. Niya mo red, pink, green. This place, this is really insane. So karon guys, mga naog ta kay karon ma-enjoy gyud na to. Stay diri kay nindot gyud kay lang pool guys basta gabi. Di ka manigo. Pagdali, charis ba? Ni mo swimsuit. So karon mag-ilis na ito guys. So manatag ilis guys. Karon ang kuan time limit diri sa ilang pool kay 9 PM. So dapat pagdali ta kay ron sulit atong stay diri pagkaligo. So tara. Tumoy, tingin sa laki ba ato tumoy itong left side. Kay? Dito pwede ani. Ano man? Saan? Ayun guys. There's pool. Just look at the pool. Look at the pool guys. Karena up to 12 feet ilang ang kalaumon sa ilang pool. And also mag-change po ang light. So very nindot yun siya og gabi. No? Laylay color. Diba? Ikaw Charles, di ka maligo? Ayun na. Sige ba? 1, 2, 3. Sige. 2. Ha? Di ka tungkad si Charles? Di tungkad no? Di mo tungkad? Pa! Ikaw maligo pa! Dali ba? Dali kayo. Dali. Dito ba? Uy, katanaw. Shower mo nga ito. Ano eh, mo shower, Charles? Sa GoPro. Isirit, nagkalit. Ang GoPro. Hiyawa mo ito. Singkait, nagsirit. Tingnan sa gilid ito, guys. Kinitiri na. Look at that, guys. Sa balik na there's a room guys kay proper tugnaw jud kayo mauas ka sa gikan sa pool. And ang problema lang nila guys kay ang ilang pool kay katol kayo after ka maligo.
Katul siya. Ilang room kay Nick kagalingon niya modem guys sa internet. So no need to find kanang signals niya. So kaya ang owner di kuno ani nga hotel guys kay kanang German kuno. The next day. Sa pinakanindot nilang hotel kay ilang pool kay at night kay magsiga-siga siya o lain-lain nga lights. Ni fountain nga magsirit nga maglain-lain og color nga lights. So, although mahal lang kuan pag check-in na ni kay muna yung owned by a German nga foreigner. Design also is unique, not like any other hotels without sa Panglao. Yan ay kanindot ti lugar guys. Kaniyo. Kini nga park guys sa ning Roman Empire mo ni ang airport. Diri sad nga park mo ni ang Alona. Solar panel oh. Pular po na Solar panel na lahi nga ta laki solar. Gutom nga ka. Ito. Wala. Saman. Pero ko. Minsan, ha? Pero ko. Kasi magkaan na si Gato. Yan di kay kuwari na. Ay, goran. Walang. So kung paano guys kay usa ka ni rice o usa ka corn rice. Then ako mag-supply of rice o mga fish.